Ano po yung comment to? Gamay man na imuhang bana. Gamay tingali ro nag-utsin. Jimmy! Gibinawangan juga ni. Ayang kuan. Comment na po. Gamay siguro na ng imuha. Ha? Imong utsin. Gamay ko no. Gamay ko no. Unsa katawam ka? Unsa man eh? Angay ni sila pakito na ni kay mingo magtanawon na to, di ba ni mang nagan sila? Be, dali! Ato ba tanawon ba? Dali! Ato ba tanawon ba? Ato ba tanawon na to, kay mingo man sila gamay. Pag gamay rin eh, pero kidak ay kayo kuan eh. Be, gusto mo patanawon mo na ha? Kay dali! Kamu tagugahi pa na eh. Ha? Dali ba kaya itong batanawon? Uy, po nila makakita dyan sila ba? Dali ba? Aron makakita dyan sila gamay ba? Damag. Ah, dali. Kay aron kuan dyan. Klaroon dyan nga gamay ba? Aron makadyan sila gamay ba nagdako ba? Dali. Sige, air ko na. Adik ko. Patanawon lagi na. Sige, air na ba? Ablihe ba? Sige, air na. Ka adik ko. Dali na ba? Lala. Kaya itong patanawon sila kay gamay mo kuno ingon sila. Bala ko na. Sige. Ade ay di ko makontento patanawon jud. Dali ba? Sabo Ato patanawon ba? Kay tao di ba ni managan sila? Gamay bita, pag gamay ra ni tawana. Kusog ni mo kabayo ra ba na ho?